in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Sa ngalan ni Paul Palacio, ako si Maricel Butardo. Tutok na! Sa mga headlines, 8 ka mga eskwelahan sa Davao Region andam na sa face-to-face classes karong Nobyembre 15. 2 anyos nga batang babayi, gioperahan human nakatulong og piso. Pagsulbad sa kasong pagpatay sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy, gitugyan na sa kapulisan. Ug presyo sa mga batakang palaliton, way paglihok tungod sa menos nga palit. Sa mga detalye sa atong mga balita, gipangandaman na sa Department of Education Region 11 ang limited face-to-face classes nga magsugod na karong Nobyembre 15. Sa listahan sa DepEd, 8 ka mga eskwelahan sa rehiyon ang giaprobahang musalmot sa limited face-to-face classes. Ania ang report. Sa usa ka gatos ka mga eskwelahan sa Pilipinas nga gitugutan sa Department of Education nga mag face-to-face classes, 8 niini gikan sa Davao Region. 3 sa Davao del Sur nga gilangkuban sa Clive Elementary School, sa Sulup, Dudelia ug Tacob Elementary School sa Kiblawan. 5 usab sa Davao de Oro nga gilangkuban sa Bares Elementary School sa New Bataan, Parasan Integrated School sa Pantukan, Lower Panansalan, Maugat ug Digaynon Elementary School sa lungsod sa Compostela. Gipasabot sa DepEd nga dunay pagtugot sa mga LGU ang face-to-face classes nga magsugod karong Nobyembre 15, 2021. 20 usab ka mga private schools ang gi-consider alang sa face-to-face classes kung asa magsugod ang klase sa Nobyembre 20, 2021. Kinahanglan nga masiguro na itong health and safety protocol implementation. Kinahanglan nga ang mga facilities o gamit sa eskwelahan nagatuman gayod sa mga requirements sa pagsunod na mapugna na ito ang COVID-19. Natay washing facilities, masigurong social physical distancing, even the utilization or the preparation for clinics and other facilities. Kinahanglan nga maalain. Gipaniguro sa DepEd nga fully vaccinated ang mga teacher ug staff nga mosalmo sa face-to-face classes. Dili sabtan ng pupil ug estudyante ang gitugutang makasalmo sa face-to-face. Natay very strict requirement para sa kindergarten, if I'm not mistaken, mga 12 ka buok nilang mga bata from grades 1 to 3 na ay 16, and then sa senior high school nga technical vocational na ay 20 ka mga bata lang ang gitugot. So buto sa aning very minimal lang yun ang ato ang tugutan nga maka-appeal po sa face-to-face. Ang blended learning sa mga estudyante gipatuman tungod sa hulga sa pandemya. Sunod tuig, himuon ang assessment sa mamahimong resulta sa face-to-face classes. Nakatulon og peso coin ang usa ka 2 anyos nga batang babayi sa Makilala, North Cotabato. Naoperahan na ang bata ug natangtang na ang sinsilyo nga kwarta sa iyang lawas apan nanawagan og tabang pinansyal ang ginikanan niini. Aniya ang report ni Eugene Hinutan. Sa extra result sa 2 anyos nga batang babayi niadtong Nobyembre 2, makita ang kwarta nga piso nga naa sa tutundan niini. Matod sa 22 anyos nga estudyante o ginahan sa bata nga si Angelita Laroga, wala niya nabantayan nga gibutang na diay sa baba sa bata ang 3 ka piso nga iyang gihatag kay gapapalit kini og candy. Sa ako kay deadline na siya pagkauma, kailangan ako kuman og answer, tapos sige magila ka kung anak sir, sige ka nga yung candy, tapos ulan man kayo sir, sabihin na po, dili ko gagawa, palit og candy, gihatag na naman ako kung dito sa sir, kay nag-anad lang ko na kinatagalan ko siya para sa una, kay dili din niya ingatuon. Tungod siguro sa gusto niya siya mukha ng kindi, kato na lang yung piso yang ikawan, itulog siya ang baba.
Gisuwayan matud paniyag kuot sa bakba sa iyang anak ang 3 ka piso apan duharay iyang nakuha ug natulo na niini ang usa pa. Ang single mom nga si Angelita ug iyang anak nakipuyo lang sa balay sa ilang ginikanan sa barangay Saging sa Makilala, North Cotabato. Giobserbaran una sa doktor ang sitwasyon sa bata, basin madala ra og gawas sa bata ang maong piso pinaagi sa iyang hugaw apan tungod naglisod na kinig kaon ug ginhawa nakahukom ang doktor nga operahan na kini. Nobyembre 3 sa gabi, natangtang na ang sinsilyo nga mibara sa tutulan sa bata. Ana-ana sa maayong kahimtang karon ang bata, apan kinahanglan pa nila magpabilin sa ospital samtang gapaayo kini. Problema sab sa pamilya sa bata, asa pangitaon ang dakong kantidad para sa operasyon niini. Mayong adlaw sa tanan sa mga nanay o kasungkasin dira. Mga yun ay isapang sa ospital din sa kamay ra kaayos makatabang lang anong makawat na po diri sa ospital. Nahimong pagtulunan alang ka Angelita ang nahitabo sa iyang anak. Naglaom sab siya nga mapanaminan usab kini sa ubang ginikanan ug dili gayud pasagdan ug hatagag butang nga makahatag og peligro sa anak bisan unsa pa man kabisi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Plano karon sa Committee on Energy sa Kidapawan City Council sa North Cotabato nga magtukod og fact-finding committee aron masiguro nga dili gayud peligroso sa mga residente ang bahong tubig nga gagawas gikan sa ilang planta sama sa gibungat sa management sa hearing kagahapon. Ania ang report ni Lizel Banga. Niadtong adlong Martes, Nobyembre 2, gisuta sa Newsline Philippines ang reklamo sa mga residente sa Barangay Ilomavis, Kidapawan City. Kabahin sa bahong tubig nga gagawas gikan sa planta nga Energy Development Corporation kon EDC. Nga gitudlo nilang hinungdan sa ilang mga gipangbati nga pagsakit o pagbakwit ni adtong Oktubre 30. Pagkaadlong Huwebes, Nobyembre 4, nagpatawag og pagdungog ang Committee on Energy sa konseho sa syudad nga gitambungan sa mga gadumala sa planta, opisyal sa barangay o ubang apektado nga residente. Dinhi gipasabot sa management sa planta nga ang baho nga ginareklamo sa mga residente gikan sa re-injection wheel kung asa ginabalik sa ilalom sa yuta ang chemical treated nga water waste gikan sa ilang ginaproduce nga enerhiya. Pag masangsang yung amoy, mabaho, hindi sila makahinga ng maayos kasi mayroon sila mga chemicals na inilagay doon sa drilling. No? So nagkaroon ng smell, ang sabi ng EDC, hindi naman yan nakakabahala, wala naman dapat ikabahala dyan. Wala namang problema, pagkatapos ng drilling, mawawala din yan. Nasuta sab sa hearing sa komitiba nga anaa sa duha hangtod 3 ka kilometro ang kalawom sa yuta nga ginalabayan sa water waste sa planta. Apan, gustong makasiguro sa komitiba nga dili niini maapektuhan ang mga water source labi na nga nahimutang man sa ibabaw nga bahin sa syudad ang Barangay Ilomavis nga nahimutangan sab sa planta. Busa plano karon sa komitiba nga magtukod og fact-finding committee. Kasi ang malaking problema, pag mayroong health impact yan, mayroong health effect yan, halimbawa yung drilling, yung sinasabi ko na re-injection, paano tayo nakakasiguro na yung re-injection, yung waste na inilagay doon sa ilalim, hindi yan magkakalat sa ilalim sa mga water table. Nasa top level yung area na yan, yung Ilomavis na yan. So, pag nagkaroon ng leakage yan sa ilalim, I'm sure maapektuhan yung mga water source namin dito sa baba. Sa Nobyembre 26, gikatakdang mahuman ang ginahimong re-injection sa water waste sa planta. Kung asa gilauman na sab nga makauli sa ilang tagsa-tagsa ka Pinoy-anan ang gatusan ka pamilya nga mibakwit. Gipaniguro sab sa EDC nga tubagon ang mga panginahanglanon sa mga apektadong pamilya nga nagpabilin pa karon sa covered court sa barangay. Tuig 1998,
Gitukod ang EDC sa Barangay Ilomavis nga ancestral domain sab sa Gatusan, kapamilyang nagpuyo sa lugar. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. At tangi, batanon nga igo lang ga walking, gibukbok. Management sa Newsline Philippines, gitugyan na sa kapulisan ang kasong pagpatay sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Kapulisan ang usa ka 13 anyos nga batanong lalaki kinsa nakaangkon og mga samad ug pangus sa lawas dihang gibukbok siya sa wala pa mailang responsable atol sa iyang pag-walking sayo kaganihang buntag sa Bansalan, Davao del Sur. Aniya ang report ni Ronnie June Otero. Naanda na sa mga residente ang pag-ehersisyo matag sayo sa buntag aron mahimong himsog ang ilang panglawas. Apan kaganihang buntag imbis makabaton og maayong lawas, mga samad agi say nagiban og mga pangus sa kalawasan naman hinuon ang naangkon sa usa ka 13 anyos nga itago ta sa pangalang Lotlot. Pero paningkamot og dagan sir kay ug diyo ko dagan matay jud ko. Kaganihang buntag naabtan sa Newsline Philippines ang pamilya sa biktima nga mipasaka og reklamo batok sa lalaki nga mibirakan Lotlot. Kinsa gabaklay lang pasado las 4 kaganihang kadlawon dihang gikalitag sumbag sa dagway, gibira sa buhok o giguyod paingon sa kasagbutang bahin. Gisulayan sab matud pag abis ang liog sa biktima, may na lamang nakasukol siya og nakadagan aron nga magpakitabang. Kami sir pasakaan jud namo siyang kaso kay basin naapay lain mabiktima pareha sa akong anak. Mipasalig sab ang Women and Children's Protection Department kun WCPD sa Bansalan Municipal Police nga tutukan nila ang kaso. Pahimangno karon sa kapulisan sa mga batanon o sa tanang residente nga tumanon ang curfew sa lungsod. Pahimangno sa atong mga kabatanunan, kita gyapon ga-implement gyapon ta kini sa ato ang curfew according sa ato ang executive order nga gikan sa ato ang pagdamanan sa munisipyo. Atong curfew nagsugod gyapon gikan sa alas 9 sa kagabihon hangtod sa alas 5 sa kabuntagon. Ato lang ning tumanon kay kini para lang ni gyapon sa tuwa sa ato ang seguridad. Ang nahitabo kang alias Lotlot nagpahimangno sa katawhan nga dili dautan ang pag-ehersisyo og nagpahinumdum usab sa publiko nga mosunod sa giktakdang oras aron dili makasugamak og sama niini nga peligro. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Gitugyan na sa management sa Newsline Philippines ngadto sa gitukod nga Special Investigation Task Group sa kapulisan ang pagsulbad sa kasong pagpatay sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondondinoy. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Itugyan na sa pamunuan sa Newsline Philippines ang kaso sa among kauban nga si Orlando Dondondinoy sa mga otoridad. Kini ang baruganan sa among organisasyon tungod kay wala kanamo ang katakos nga magaimbestiga sa kaso. Nagmugna na ang Philippine National Police ug Special Investigation Task Group Dinoy aron matutukan ang kaso. Si Dinoy gipatay sulod sa iyang giabangan nga apartment niya tuong Oktubre 30, 2021, mga alas 6 sa gabi sa nakasakay sa motorsingle nga armadong lalaki. Kuyog ang usa pa kawa mailhing kauban. As we enter the 6th day today sa iyang pagkamatay, nakadesisyon ang Newsline nga itugyan na namo sa otoridad na nag-create nga Task Force Dinoy, and we submit to their investigation. Padayon tang nakig-alayon sa pamilyang Dinoy ug nalantay pipila ka butang nga iklaro. Sa panahon nga naa si Dondon sa ato since June, wala siya gi-open up na naa siya kalaban, wala siya gi-open up nga naa siya threat. And naay mga pangutana nga dili na mo pwedeng tumagon because wala mi kabalo kung unsa ang iyang kalambigitan sa pipila ka mga grupo, nakikistorya mi sa pamilya. Ang pinakapunto namo is dili mi pwede magpataka og hatag sa among obserbasyon because ako ang news o ang pamilya ni Dinoy pirming magtagbo maghisgot sa kaso. So kana lang klaro sa amo ang membro siya sa LGBT community ug naa siya pipila ka mga close friends. Klaro sa amo nga wala siya gisulti nga na ay problema sa security. Wala siya gisulti sa amo nga na siya kalambigitan sa mga grupo of which we think na personal niya ug amo tong girespeto. Amo alang hangyo lang mi. Kung pwede, dili lang unta ta maghatag og spekulasyon sa cause of death, the motive behind his death ug kinsa ang mga tawo nga involved because gitugyan na namo sa SITG Dinoy ang investigasyon. Unya nagpartisipar na mi ug ang pamilya sa amo ra pong hibaluan. So kami magmalaumon nga mahatag ang hustisya kay Dondon at the same time maklaro ka namo ug unsa gihinungdan ngano gipatay si Dinoy because mi barog kami sa Newsline nga no news story is worth a life and every murder deserve justice. So kadto lang ipaklaro namo nga wala mi daghang mga butang na wala mi hibaw because upat pa lang siya kabulan sa Newsline. Ang pamilyang Dinoy ug ang among newsroom gusto nga makabuot ang hustisya ug usab kami mutahod sa resulta sa investigasyon. Ang among subling ipasabot nga baruganan sa among newsroom walay balita nga bugti ang kinabuhi ug ang matag kamatayon kinahanglan og hustisya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipailawom na sa Alert Level 2 ang lungsod sa Bansalan sa Davao del Sur human naghinay-hinay og kunhod ang kaso sa COVID-19. Taliwala ni ini, magpadayon gihapon ang pagpatuman sa hugot nga minimum health protocols. Ani ang report ni Ronnie June Utero. Niubos na ang ihap sa mga nataptan sa COVID-19 sa Bansalan, Davao del Sur.
Kini ang hinungdan sa gipakanaog nga bagkong Executive Order number 23 sa opisina ni Mayor Kirina Sarte. Pila ka bulan usab gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ang lungsod tungod sa paspas nga pagkuyanap sa mga kasos COVID-19 sa milabayng mga bulan. Sugod pitsa 3 hangtod Nobyembre 14 ipailawom sa Alert Level 2 ang lungsod. Kung natay gipakanaog nga Executive Order, mahitungod sa status sa lungsod sa Bansalan nga karong panahon na medyo nag-decrease naman ang kaso sa COVID, kunya wala na pud kayo kay deaths nga nag-positive sa COVID. So muna nga doon na ta Executive Order, kini siya ato na lang gi-align sa National IETF o sa Regional IETF na taman lang na siya hangtod November 14, no? November 14. Hope na dili na mo daghan ang kaso tungod kay sa maong Executive Order medyo medyo luag-luag na gyud no, luag-luag na gyud diri sa Bansalan. Tungod ini, mamahimong mas luwag-luwag na ang restrictions sa lungsod. Ang curfew nga kanhing alas 8 sa gabi, gihimo na karong alas 9 hangtod alas 5 sa buntag. Giwagtag na sab ang liquor ban o gitugutan na ang mass gatherings apan kinahanglan 50% lang ang kapasidad sa venue. Giluwagan man ang restrictions sa Bansalan apan nagpabilin gihapon ang strikto nga pagpatuman sa health protocols aron di gihapon mukalat og samot ang COVID-19 sa lungsod. Gawas pa sa pagpatuman gihapon sa striktong health protocols, gipaspasan usab sa lokal nga panggamhanan ang vaccination rollout aron nga makabot niini ang target nga populasyon sa mga mabakunahan ug daling makabot ang herd immunity. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Tungod sa taas nga supply ug ubos nga demand, nagpabilin sab ang presyo karon sa mga batakang palaliton sa merkado sa Bansalan, Davao del Sur. Mingaab na ang mga mamaligyaay kay ang hinay nga palit nagpasabot sab sa menos nga kita. Aniya ang report ni Eugene Hinutan. Hubas na ang panudlanan sa labaserang si Myra Llamas sa Bansalan Public Market tungod hinay ang palit kay daghan og nawad og trabaho tungod sa pandemya. Kaniadto, mudag sa ang mga mamalengke, labi na kung paingon sa udto, kay lagsik pa ang negosyo. Karon atong makita, mingaw og tag saray mamalit. Ay super kalahian jud sir, kay lahi na jud kayo among palit. Kay datong diadra nga wala pay pandemya gikan sa buntag mahalin-halin mi pagkahapon mo kusog ang halin. Karon wala na jud sir, magtungtong nag alas 12 hantod na alas 3 sir, wala mi halin hantod alas 4. Mga suki na lang gid ang amuang kuanan sa ligan ug naa. Ang chicken dealer nga si Giovanni Zamora nagbutyag nga taas ang supply sa manok, apan sama ni Myra hinay ang palit. Taas ang supply, apan gamay ang demand, hinungdan nga wala sila mopasaka og presyo. Ang choice cut anaa sa 160 to 165 per kilo, samtang ang whole chicken anaa sa 150 to 155 per kilo. Diferensya na gyud kayo ang palit karon sugad nga nagka-pandemic, dako na jud ang diferensya. Pero gumikan kay kailangan kumbati lang gyapon. Katong sa una og karon walay kausaban. Gumikan magdepende man na sa kung unsa ang ilahang kadaghanon sa ilang harvest. Kung nagpabili ng presyo sa isda ug sa manok, ang presyo sa karne sa Bansalan miubos. Ni barato og gamay tapos hinay ang palit tungod sa nay mga okasyon. Sa una man pilang baligya ni ma'am? 300 dati. So karon 250 to 40 na lang. Wala usab mitaas ang presyo sa gibaligyang karning baka ni Mayan Iphan diri sa Bansalan Public Market. Ang presyo nagpabilin gyapon sa normal. Ang unod anaa sa 300 pesos per kilo, bukog 250 pesos per kilo, paklay 170 per kilo ug ang panit anaa sa 170 per kilo. Tungod kay dool naman ang Bansalan sa mga mag-uuma og gulay, apektado ang halin sa vegetable vendor nga si Jennifer Salangoste, maong mubo usab ang presyo sa iyang gulay. Apan ang mga gulay nga inangkat gawas sa Bansalan, misaka. Matod ni Jennifer, bawi-bawi lang ang ilang kita. Ang importante kuno, dili malusaw ang iyang kapital dungan sa pagkalata sa ubang gulay. Ang gulay jud ron sir ni taas jud siya nya napoy uban ni baba kanang mga dahon-dahon baba siya nya. Ang amo ang panguan ron halin ron parta jung mingawa. Tungod siguro sa walay mga kwartang mga tawo unsa ba. Ang mga gagmayng negosyante nagpingit sa kalisod apan kinahanglan nilang mukayod aron aduna sila'y mabitbit alang sa ilang pamilya.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Maukad to ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter newsline.ph, YouTube channel Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab mi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City, Channel 49 ug 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 50 days na lang, Pasko na! Ako si Maricel Butardo. Daghang salamat and stay safe!